Sis, brother Lele, pre. Alam mo. Putla na nila. Siya yung ano namin. Music, music. Kunya na, paguya mo. Dari ra. Balik ra. Oh, udah kalau. Biar kalau. Lina, ito naman na. Lina. Wala ka na. Tara. Hati-hati tayo dyan doon. Salamat. Hindi ako dyan matapos. Ikaw naman, ikaw daw hindi ka pala nakasayaw. Ako masayaw. Hindi ba siya nakakasayaw? Oh, yan ang duha. Dalawa na lang. Pagkapin. Bili si Jack Kabalo. Sige kapatid. Tadak, tak, turun tadak. Tot. Dinaku, tukak mo pa dinaku. Yan, tara Jek, kuwi bantu niya. Pip. Tara na, ligo na tara. Ya pala, tas kuyang pa. Ya. Ayan, niligo kay Gandong. Sige day. YouTube tani day. Dali natin. Ay na day, tiguyang na daw.